no, na, na. No, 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 na, na. Put 'em up in the air. No, na, na, na. Like this, oh, na, na, na. No, na, no, na. 나를 지금 원해. Give me more, give me more, give me more, give me more. Baby, baby, I want it. Eat it all, eat it all, eat it all, eat it all. 눈 닫지 마, come on. 원한다면 솔직해져봐. Too much. Oh, baby, what's I got so bad? I could give you everything, anything. Baby, can you handle it? 뭐라던 still don't give a what. 마음대로 계속 떠들어. They talk about me. 뭐라 너, 뭐라 하노 at you. 그래서 난 no, no, na, na. No, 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 na, na. Put 'em up in the air. No, na, na, na. Like this, oh, na, na, na. No, na, no, na. I'm still Jesse from the block. You know I got the keys to the lock. 안 받으면 눈치, I just do me. 날 보기 위해 들어 뒤꿈치. Wake up, looking fresh. 어디 가도 flex, got the S on my chest. 싸이오빠 말했지 꼴리는 대로 해. No red lights, 올림픽 대로. 뭐라던 still don't give a what. 마음대로 계속 떠들어. They talk about me. 뭐라 너, 뭐라 하노 at you. 그래서 난 no, no, na, na. No, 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 na, na. Put 'em up in the air. No, na, na, na. Like this, oh, na, na, na. No, na, no, na. Yeah. I'm trying to give you something more. So come with me and fly away, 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 away. 그래서 난 no, no, na, na. No, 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 na, na. Put 'em up in the air. No, na, na, na. Like this, oh, na, na, na. No, na, no, na. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, Istoryahan Ta. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 7:39 sa gabi. For a gift, I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving, it's never enough. I took that girl on a trip, 'cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough, but we could work this like a 9 to 5.
Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change, but every war ends the same. Can we just make love, not war? Oh, can we? Hey, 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 hey! Happy birthday! Happy birthday! Parang glawig. Mayong gabi, Luzon, Visayas, kag Mindanao! Oh, Mayong energy gabi, check. mayong gabi, China! China. Lapit na lang eh. Anyway, mayong gabi sa tanan-tanan sa mga kalagad naton, nga nagapod sa aton nga programa sa mga gabi. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Hey, hey, hey! Mayong gabi man sa mga kaalagad naton nga nakatutok na sa aton live streaming pinagi sa aton official Facebook page. Sa mga kaalagad naton kag sa mga langga naton all over the world, especially aton nga mga overseas Filipino workers. Hi! Kamusta ka mo? Kami di. Nagabakas pa. Guwapa lang, ganon. Oo. Guwapa lang, ganon. Pangatsi lang, no? Pa-COVID na, charot lang. Ayo. Joke lang. Ayaw mo. Ayaw mo. Wala ganito trabaho. Hindi ko tanda mangin abo ko. Ayaw mo, ayaw gid, no? Joke lang. Halong-halong sige apon sa aton nga mga kalagad. Especially diri sa aton sa probinsya sang Capiz kag sa bilog nga Western Visayas ha. Kaysa nabaton naton nga information, no? Ginakabig na sa karon ng isa o na epicenter ang Western Visayas bagod sining pagtimpuok sa kaso ng COVID-19 mga kaalagad. That is why paandam sa aton tanan-tanan ngay muon tagid man, no, or imuon ta ang tanan man nga mga minimum public health protocols agud to, no, nga aside sa pagpanginlaman naton di maprotehiran taman, no, ang ikayong lawas hindi lamang sa aton kaugalingon kundi man sa aton nga pamilya, sa aton mga kaabyanan, sa mga nakaupod naton adlaw-adlaw. Importante gid mga kaalagad ang pagsunod sa mga public minimum health standards. Kay subong nga adlaw ang probinsya sang Capiz naka-record na naman sang dugang nga 55 ka mga bag-ong nga kaso. Wow. Kahapon 70 plus kahapon ito. Diyos ko mga kalagad, hindi siya tawag sini naglabot na sa 680 ato nga active cases. Halong kita tanan mga kaalagad and hopefully no hindi kita ma-expose ng mga COVID-19 positive patients. Kag syempre ang aton iningam aton lang mahimo is syempre sundon ng public minimum health standards. Hindi lang para sa aton kaugalingon kundi sa aton miyembro sang pamilya, sa aton komunidad and most especially sa aton nga mga frontliners sa karon. Padayon sa gihapon nga nagapakigbato parang at least no mapahagan-hagan ining COVID-19. Mabudlay ang sitwasyon. Sadto ang mga tawag siya aktibo nga kaso diri sa aton sa Capiz mga 38 lang, no. Nasa minaalang. Ba daw naglabot pa gani sa 20 plus lang, no. Subong lang tawa 680 mga kaalagad. So sa gihapon, no, ginabalik-balik gid namon diri kag wala man kay matak-an, no, sa pagbalik-balik sa inyo sa pagpaintiende sa mga dapat naton himuon. Ang gobyerno ta, no, ginhimo na ang tanan. Tani kita man, no, himuon man naton ang tanan nga protehiran ang tagsa kag isa. Gani iyara sa aton nga mga kamot sa gihapon nakasalalay, no, ang ang tagsa ikaayo, no, sang tanan-tanan na hindi lang sa imo kaugalingon, hindi lang sa imong pamilya kundi sang bilog mo komunidad, no, Yes. bilog nga probinsya kag bilog nga Pilipinas. Kag later on, no, bilog nga kalibutan na. Kalain kay daw daw nagbalik. Daw tawag sini
maantos na naman kay taliwat. Pero anyway, sa paghalong ninyo, mga kaalagad, updan ninyo kami sa bago na naman nga episode sang Istoryahan Ta. Wala pa kita kapakilala. Yes, Sige po, nagapamati ka mo sa emergency broadcast ang 88.1 Kadar FM. Pinagi sa pagdumalas ang Capiz Archdiocese and Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor. Aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ebalia. Sa aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag aton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. We're not in touch. Manging kaupod nyo naman subong nga gabi nga magagamo sa inyong malinong nga pagpanumdom. Paano man na inyong panumdom? Tugutin nyo kami nga mga gamo. Ay, sarap. Maggamo kag maglagubo. Wow. Sa gihapon ng DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Kaya gini naman ang DJ kasi kanya, kagwapa, no? Yes, Tagin yung mga gamit, this is DJ Pretty. Para sa programa Gindihon para sa tanan. Bata ka man o konti gulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihanoy. Updan ta ka. May problema ka. Istoryan ta. Dali na! Mesh. I'm too jealous, yeah. It's so hard to trust. Hindi siya isakto. To that girl on the trail. Masaot nga doxy ba lang? Kulang kita sa ano. Kulang sa timing. Pero sige Wala lang. na. Bye. Hello! Diba? Sabta na ita. Okay, sige, kamusta ka mga kalagad, be? Deg-deyag, be? Hello viewers na sa ating Facebook Live. Mayang gabi sa inyo. Pabugal-bugal kung anong ginahimo naton dira subong. Nakapanyapon na. Sana all eh. Oo, kami rin kapoy. hulat-hulat pa, no? Tani may panyapo na pagkatapos ini, Diyos ko. Nawala sang ilo sa bunga gabi. Nagulat-ulat kami di sa piyak balay. Oo, nawala gidya, nawala tsansa. Hari kami galidiya. Oo, di ba naman namin? Oo, basi man may makadumdum da. Apat man lang kami din, no? Oo, sa kusulusakpan yung mga kami. Okay lang man kung hindi ka mo pangatag, ha? Wala man ipilitay. Makita na lang kami idea. Anyway. Wala pilitay, pero lawagay di sa radyo. Okay. Let's get the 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 ball. ball rolling. May baliktad siya. Roll bowling. Baliktad eh. Daliwat, maayong gabi kay Sir Jules at Barcena sa mga avid Facebook Live viewers natin. Yes, sir. Maayong gabi, Guapa Real and Guapa Mai. Stay safe always. So, si Guapa Thank Mai, you so much. gabi ng hayab. Pinapaypay ba? Napaka-low cost talaga. Hindi, kagina pa-check pa namon nga aircon, no? Oh, Kagi dugay pa pahuway danay namon ang centralized nga aircon na 3 kabilog. Halin pa ina last year nga inandan. Susubong lang ginpatay, no? Kaya na kami nagbayad. Oo, maayong gabi kay Sir Jaymar Abonyaw. Anayos na good evening sa inyo nga dawa. Good evening man sa inyo nga isa. Tama. Good evening sa inyo nga isa, no? Sir Jaymar. Grabe gid, no? Adlaw-adlaw. Hindi man, tawag siya, every program Istoryahan gid, ta. no? Grabe, iba. Sir Hernan Solano Claveria, mayong gabi kag kay Sir Ariel, maglutod guro nimo. Oo, okay. Hindi maglutod, magtropa. Hi! Hello to Brother Ray Gabriel Coronado Toledo, Brother Zoe Eugene, Father Alvin Nadate, Father John Dave Ebala, Salem Jude La Chica Pendong, Michael Babayo. Hello guys, stay safe always from Sir Gilsed Barcenas. Wow. Ay, maayong gabi sa inyo tanan. Thank you so much, sir. Mayang gabi man kay Sir Crisanto Usam Delphine. Mayang gabi. Good evening sa liwat tambali Sir Ariel Claveria. No, I miss you sa inyo nga duwa. Ay. I miss you man Sa na Sir imo nga Herman isa. sa imo nga isa. Na-miss ka
man naman Sir Hernan Solano Claveria. Salamat gid sa adlaw-adlaw actually no nga pagatutok diri sa Kadar FM. Kabay pa no nga magkilita kita no sararama dan tatan. Magirarimaw man kita. Magirarima, May rimaw tatan. kita sa ulihing adlaw. Oo, pag wala na diyang COVID-19 blahaw. Oo. Kay Maria Cheska Balgos, maayong gabi DJ Yomi and DJ Pretty. Shout out sa family Balgos. Watching live at Hebaka, Barangay Hebaka. Hi! Lakas ng signal, Kamusta na Ibaka? May karabaw na. Inyo kilala, mga duwa nakabulam, nakapuli nyo. Oo. Madugangan pa ni. Tama ka pangatsin ha. Magudlay, dabi subong magulag. Bisog Oo. nagwa. Gamay mo lang atsin. Oo, gawin mo lang nga handshake. Gagawin mo lang nga Palayuan ka na. ubo. Oo. Pasuwag na to ga. Pero sanay naman ini siyang ginapalayuan. Kaysa gani siya na lang managapalayo. Okay, may gabi kay Ma'am Ronaldine Lara Albay the second. Good evening, DJ Pretty and Wow, DJ Yummy. It's nice hearing the both of you again. It's nice seeing you too. Yeah. Thank you so much for having with us. Miss everything ikaw ba yan? Ano ito? Shout out ko lang ako yung mga Dabarkad sa Barangay Tansagua, Rojas City. Si Christian James Artus, Ronelio Albay, SFT, Faith Bulkirin. Kung may birthday sa pihak ba ay gisabat. Gisabat yan na. So, karon karoon na natong basahon, pero for sure may ano ka na. Oo. May lucky number Lucky ka number. na. Prepare mo na yung Na- lucky number, Ronaldine, ha? Basta magdaog ka sabon. Oo, dapat may mina, no? Sabon. Sir Benedicto Aquilio, mayong gabi. Sa kay Maria Cheska Balgos, BTS. BTS. Yaman ito sa purple, no? Purple heart. Purple heart. Ay, purple salamat. heart. Salamat, yun. Maayong gabi to Cardinal Joe. Wow. Thank you so much kay Sir Brian Gala. Oy, hala, yummy, nagali kag pretty ang mali Father Arthur. Daw di mo mabato ni Padre. Doon sumuran ka naman din. Daw di gusto ni Padre ha. Daw na namian, daw lagi ko na namian kag. Doon na pa nag-ilot sa imo nga ano. Daw siguro kung nagatimo sa sinidunlan gid sa pagkakita niya mo. Pati nga alas. Ano ni Yami? Pretty. Wala mo lang ka na-inform tsak ko. Oy, yummy, nagali kag Anong talagang dahil kagabag-umas. Kinanglan na natin din. Bisan sa, ano na lang bala, bisan sa tawag sini. Ano tawag sa gani? Screen name. Screen name, wow. Oo, bisan na rin na lang bala din. Oo. At least dira mapamatudaan mo na. Ayun kami kay Father Arthur Adrico lang. Nagalantaw sa aton na we miss you, Padre. So, salamat, Padre, no? Kag see you soon. Ari lang kami dire. Ang pizza, no? Padala lang galing di der, no? Wala kami bigay. May pizza galing sa Padre. Ma'am Neriza Alvarez Cervales, mayong gabi. Good evening, DJs. Yummy and Pretty. I miss your voice. Voices both. Wow. We miss your thank you face so both. much. Na-miss ka man naman, Ma'am Angie Avia. Ay, No? Kung pwede ay, lang thank you so much. Kung pwede lang kakatuto si Ma'am Angie para magwaragwag man. Oo, nice. Thank you so much. Kay Normelita de la Cruz, good evening, God bless. Thank you so much, Ma'am Normelita, mayong gabi. I guess I Oy, si Sir, Madamo na gabi. si Sir JBB do, hello! Shout out here! Panotis mga looks! Kay Baby Lance, Kirby Arroyo, kamusta na si Lolo Oy. mo? Ano to? Yari ako, may nakita pag nakuyaw. Siguro lupod sila subong. Hambal, yummy na, pretty pa. God bless, tapos may pamina. Ala, Padre Bala. Mayang gabi sa kay Father Raul Nunez Ticar, no? Nga nagatutok sa aton nga pagpangalagad subong. Yummy na, pretty pa. Wala daw, hindi gina maayo yan. Pero makumpisal galing kami sa imo der. Bayo lang bala, Padre. Alang always, Padre. Saliwat kay Sir Jason Bido. too jet. Daw sa Iloilo na siya mo. Ay, good ka. Halong ikaw dyan, ha? Kainit ng may. Oo, mainit gid siya, pasensya. Oo. Money can't Isan tudo na ni ulan, ginit di mo. Oy, maayong gabi. Oy, Toto Chok, si Si Brian. Si Tama. Tama.
Bibi, nalipat ako. Si Brian. Oo, tama. Brian. Pinabuhaan lang pala. Oy, si Sir Fireman. Oo. Good evening, Ma'am and Sir, watching here live at New Lucena Fire Station while on Ay. duty. Stay safe and God bless. Oo, dito na siya. Dito sana, Iloilo man. Oo, Tama? dito na siya. Tama, oo. Ay, halong always, sir, no? Hello, Sir, hello. Kudos, saludos sa mga fireman. Sa mga Kablog na fireman. puwersa sa Bureau of Fire Protection. Ano? Para na naman. Sa mga May nadumduman ka, ha? Sir, pa si kilala mo. Ayaw. Joke lang. Oy, kagwapa, Gidya. Siyempre. ano ba? Si Sir Jason Balaw. Actually, kalipatan na namin. Ipanumdum mo naman. So, thank you so much sa mga Facebook Live viewers natin. Karoon na lang ating nga text line. Katungod, nag-charge ba? 7:55 mga langga. Alright, para pwede na ka mo maka-join sa ating nga pahampang sa kainan for tonight. Ang ating istorya pamangkot of the night. Naari masyad dyan eh. Dumanami isang istorya pamangkot. Wala, sa istorya pamangkot of the night. Ang ating istorya pamangkot, araona. Karami isang pamangkot. Ibutang sa atin nga live. Alaga doon. Jean. Kung may birthday sa pihak balay, kag kun wala ka ginagda, ano ang imo nga himuon? May problema ka bala? Makutan mo ang tag-iya? May problema ka? Wala, ikit buo. Ay, so kaysa gimandabi mi na na may sa piyak balay na gid. Isa wala ka pa. Wala pa kung pakaisa mo. Oo, diba? Hindi aton diri nga aton nga topic for tonight, no, pampagood vibes lang ni, no. Wala sang lainay buot diri, ha. Ini joke lang man, no. Kun may ara gid man abi, no, sang birthday sa piyak balay tapos wala ka ginagda. Ano yung mga imuon? Good vibes lang nga sabat, no? Wala sang tawag sa Pang-away? pang-away, ha? Good vibes lang nga sabat para at least makahatag man sa kasadya kung kalipay sa aton nga mga kaalagad, no? May ara, although may ara man sina, Pero pwede maka-open up. pwede man, Basta pero may wala mga lang mensyonanay sa pangalan. Kakundin nga barangay, no? Kay base bala. Pero subong, no, kay bawal pa Ang minaakon sabat. bawal ang mass gathering. Minaakon sa bat. Inyo nga sabat ng ano lang, ang before sang COVID-19. Wala nga sabat. Para at Sabi least ko may sabat ka mo. May usubong, mabal sila. Wala man sing ano sa pa-birthday. Or pwede man nga balila. Sugid ko sa kapitan. Papa, come to the rescue. Okay. So amo na mga langga, no? Again, aton nga istorya pamangkot of the night. Kung may ara sa birthday lang, get. Oo. Bisan hindi na iba ni okasyon. Ay sige, butang ta lang bisan anong okasyon. Kung may ara sa okasyon sa piyak balay, kang wala kang ginagda, ang pamangkot, anong problema? Ano ang imo-himuon? Just in case, no? Just in case. Na-experience mo na mga kaalagad. Mas maayagid nga i-share mo na diri sa atin nga programa sa mga gabi. Pinaagi sa pag-comment sa imo mga sabat sa atin nga comment section sa live streaming kag pwede man sa atin nga mga hotline no? Isa lang galing. Isa lang. Gabi ka, wala tag-globe, ha? Wala ta ka bakal. Duwa na ka to, hindi mo tinugan. Okay. Napilagan ni cellphone mo. Pwede man na maulugulugan, di ba? Ay, oo. Pues, Father Mark. Pwede diri sa Beke naman. Okay na din nga wala laptop, ha? Ay, may ara. Ano na? Ay, may ara na ko na. Oo, very Pero ko printer to. Ano na? Basta may cellphone, no? Ang iPhone ba lang? Oo, dahil ang pinaka-latest subong. iPhone, galigid yan. Doy sa Okay man na wala ka-laptop, laptop. Doy sa man ka-laptop kag. Sobrang pag-api. Anyway, sa mga kalagan natin, no, pwede na kamo mako-comment sa aton comment section sa Facebook Live. Pero paki-share anay, no, sa No. aton nga tawag sini nga streaming tonight. Kag pwede man kamo maka-text sa aton nga hotline number
0907-621-6650. Miss lasa Kayab. pa more. Miss Kayab. Best in Kayab, ano? Or magtawag ka ron, no, sa aton nga programa. Kaya kung magtawag ka mo, duwa ka mga lucky numbers ang pwede ninyo mahatag. Dalang wala tagal inambal, no? Ang inyong mga sabat, dapat may kalakip ina nga lucky number. Pili lang ka mo from 1 to 20. 1 to 20 lang, no, para madasig. Kag karon mapaspin the wheel kita. Wow, Kag spin kung the wheel. maspinan ka mo, maspinan ka mo sang wheel. Agadaog ka mo sang sikreto nga papremyo. Nanarisari nga mga papremyo. Ah. Surprises. Isa. Prizes. Iba diri yan. Nakakashock. Nakakashock ng mga prizes. Kung hindi ka magdayaw, Hindi ka madayaw ka gid. Okay. Alas 8 na gid man? Yes. Ay, kaya alas kita 8 nag-start. yung punto mga kaalagad. Standby anay sa aton nga Orasyo Imperata. Magabalik atong programa matapos nga atong pagpangamuyo kay iban pa ang importante nga pahibalot. Orasyo Imperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagdala pagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya ang amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungso. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga huna-huna kag lawas, kabakot sa ila kinsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Kay gulo ng puso at isipan ko, daming sinasabi at nangyayari sa paligid ko. Tambay sa bahay, nagkalat ang pasaway, just like your kilay, mukhang hindi nag-comply. Ba't ayaw nating maging positive? Napakarami na rin negative, haters telling me how to live, but I just choose to forgive. Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas.
lumabas. Ang buhay ay parang isang malaking silid-aralan. Iba't ibang tao, pangarap at bisyo, yan ang totoo. Sa bawat hakbang may leksyon na nakaabang. We will not move on if we don't learn our lesson. Okay lang ang magkamali, sa buhay hindi laging madali. Make it right, that's all we need. Pasensya na tao lang. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Oh no, you can shut me down. I'll break free, bounce back from the ground. May natatangi tayong batas, nalilimutan nating madalas. Mahalin mo ang kapwa mo kung paano mo mahalin ang sarili mo. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sang dumo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta!
Dayang-dayang pa, girl. Manong moves, be? Mga doxing moves, eh. Medyo daw na, nakidawan taman bala mga doxing moves. Grabe ang vibe, Ah! Ano to? Spray danay. Kamusta na? Kamusta? Grabe. Manager. Mayang gabi na kay Manager Eddie Bastob para BYBR. na kaisa no nag-sulusuy. Ako sa atom lang. Sir. Dami mga tanom kami ng kamote, no? Kanami sa mga tanong ni Sir mga Eddie. saging, damo. O bisan mga tanom na lang, sir, nga mga gabulak. Oo. Pwede gid. Pwede man di, sir, Alright, mga kalagad. Oras na to, 8:10 sa gabi. Dito na yung pagpadugayong pa. Dire-diretso na kita. May iban sa atong mga langgang nagsabat na. Taman niya. Polita. Alright, sige, mabasa Okay. kita mga langga, no? Sa mga comments or sabat sa atong istorya pamangkot of the night. Nga, nano gani? Kung may aras ang birthday or iban nga okasyon sa imo piyak balay, kag wala ka maimbita. Na. Ano ang imo nga himuoy? Mawaras ka bala? Ibanda muna din isang sabat. So, amat-amaton taniya. Kay Ronaldin Lara Albay, kung may birthday sa Piyak Balay, kag wala akong kinimbita, ang imuon ko is ma-relax kag ma-sitting pretty. Suluhan nyo, handa nyo. Ay, ayaw man. Itulog ko na lang kaysa igwa sa balay. Waay pa ko pagka-high blood. Kag di pa masama akong diet. Sakto na na. man. At least, diba? Nag-resort into something positive. Kung nag-jeta kag ginuman, di ba? Tawgon ka da karon. May lechon niya daan ba? Okay, ba niya nagalabay-labay kuno abi. Tapos, nawiya na lang tag-iyak. Ay, apit na niya, apit Dili, kapit din. Hindi na. Hindi. Damo ini. Gani ka kagina, kapag yung nilagaw-lagaw sa gwa. Gina ka pagali na Nagatulog. gusto magkaon. Oo. Tapos ko, ay, nakakaon ka mo. Okay na. Nagutom ka mo. Hindi ko. Wala. Oo. Inang kunabi, no? Kuno abi. Ako mas malala pa dira ako tawag sa niyo na wala ka nagpanyaga. Ka nag-asa ka down ka. Tapos ano kagalingan inimbitar ka? Gabihan na wala. Ang kailangan pag-itsina ka nga man. Kung wala pag-idya sa iglos. Di ba pag mga piyak balay man lang, ang iba wala nagkakadto kay bala man nila nga ilusan sila. Ikaw nga wala ka nag-imbitar, wala ka pag-ilusan, aklain. Wala tulata lang, no? Malay mo buwas. Ang resort, ang imo sinanga ma'am, bandam lang pag kami ang nagano dire. Inom ka na sa tubig. Sige, kay Ronaldin Lara Albay, wala ka katag sa imong number, ma'am, no? Ay comment lang diliwat Sige, ang iban pa nga mga sapat, dinata. Oo, normal gid ina, bali Ma'am Angie Javier, normal gid ina nga nagakatabo sa kabuhi. Para sa akon matulog na lang ako kung maglantaw sang TV o mamati isang sonata. Wow. Ay, number 17 kay Ma'am Angie. Parehas sila ni Ma'am Lara, no? Nga, pahibunong na lang, anay. Di pa Maglantaw na lang sang iban, mag-ubra na lang sa ibang mga bagay. Maka-diverse yung attention kasi mo gutom. Sige, salamat Ma'am Angie Javier. Inom na lang tubig, ma'am. Kay Ryan Solano Claveria, good evening sa inyong aduha. Ay! Good evening sa iyong mga isa, Ryan, ha? May si Ryan, may si Ariel, may si Hernan. Maglutod ta na The dyan. Claveria Brothers, hi! Salamat! May gabi sa inyo, dira tanan-tanan. Okay, may gabi kay Ma'am Emilia Francisco Cartojano. May gabi daw DJ, DJ Pretty. Kay Ma'am Mary Lou Chanson, mayang gabi. Sister Hernan, narin ako sa... Kanamig isang boses ninyo nga duwa. Sir? Thank you so much. Salamat, sir. Bawi-bawi lang, sir.
Okay, abal ni Wendy Cordova Banobo, kung may birthday sa amon kapitbalay, mag-greet lang ko happy birthday, basi magbag-o man pinsar niya, kag-imbitaron niya man ko. Good evening na nga, Noy. Number 18 daw, si At least Wendy. ma-greet niya si Oh, Wendy, diba? no? Oo, kaisa. Oh, Nahuya man na sila na mag-imbitar kay syempre, basi Oo, wala man basi- ikaw yung kadumdum. or basi na adlo ka man tumagkadto sa ila, wala ka nila ginimbitar, no? Oo. So, padalaan na lang, So padagi ikaw, na lang. ikaw na lang, first move. Oo. Nan. Kung hindi ka gusto magpabati-bati, no? Kadto ka, tamihaw, no? Nan, oo. Ay, auntie, happy birthday! birthday mo galit, eh. Birthday mo galit. Wala naman namin itong manok, tiyo. Happy birthday, tiyo, ba? Mo may lumpia, tiyo. Doon ka namin lang. Doon ka namin. Wala tisang ilulitsyon. Wala ko litsyon git ka mo, te. Kanami galit sa mga handa mo, tino. Oo, kaya usually ka wala tinami kagit magluto. Kasama natin, kaulang. Ang problema daw ito, ay, tutugani siya akong gumangkon. Ano na problema, manawag ka pa yan. Text ka naman. Diba isa-isa ba? Okay. Pero thank you so much, Wendy, Oo. Oy, si Sir Jun Lo, Marcelo. Hi! Aka June Rivera. Oh. Pakaisa ni Marian, no? Ay. Oh, kung may birthday. Marian na Sirimpitio. Sirimpitio. Sige, Ay, may ikaw sabat naman siya. basa, oo. Kung may birthday sa piyak nga balay, kag kung wala ako gin-invite, ako himuon, maulat gid lang ako sa kurbada. Sa kurbada kaya. Kag kung madunlan sa ila, Panginaon, masay na lang ako. Deserve. Char lang. Ayaw man. Okay, madundan sa iyo man na Japon may mga tabang. Oo, habang ni Kaya sir. ra- Habang ni sir ko no, number 19. Number 19. daw. Wow. Thank you so much, June. Sir Junlo. Oo, number 19. Taganin ka, sir? Doon, oo, sa Taga bagay. Pontevedra, Wala no? ka man mahimo, pangamuyo na lang. Ah. Okay. So, meron pa sabay. Si Sir Roning Caballero. Mayang gabi, DJs, kung wala ka koging imbitar sa among kapitbalay, maupod-upod ko sa mga barkada kung ang ginagda nila, ninja moves baga. Number 10. Tama man. Di ba ko kaysa, Oo. kinadala makita, naagyan ko na mo. Nga? Naginadala ka sa barkada mo, siya lang yung ginibite, ikaw wala. Eh, kitungod barkada ka man, di Oo. ba la? Naupod ka man. Naku, mag-invite ka man. Tropa-tropa ba? Tropa-tropa. Uy, ano yung mga friends di ano, oh. Ay, sulod ka mo, sulod. Yes, tita. Uy. Tama na. Pag abot to sa punta, gwa ka mo dayon. Oh, pero hindi man na natin maanugid man manikawad kung kaisa. Oo. Diba? Pag nag-invite ka ko na sa party, expect mo na nga, isang invite mo, may upod pa ng isa o dua. Na. So, okay lang man na, aware man silang So, tagbalay. so kung ikaw ang tawag sa niyo, preparar, Oo. kinahanglan i-times 5 mo. Yes, oo. Gina-expect mo guest 100 times 5 mo na. Oo, para sure lang, diba? Oo. Ay, di man na. Santo sa ato masarangan lang man. Yes, oo. So, maayaw na gani, no? Nga may community pantry kita. Ting mga handaan. Pwede naman ni mo nga community pantry, no? Magkuha, santo sa masarangan. Maghatag, oh. Mabligar pa sa matag. Pabit-bit pa sila minyo. Sa tuya, ang gakatawo pag may mga birthday o may mga okasyon, balutin mo ako. Oo, no? Kalain sa'yo, no? Actually, guilty ko da. Ako ba, syempre. Pag mga sa office, Kanugon. kanugon, tuod mo Kaysa sa imo to ibilin imo for example. Oo. Si Ma'am Camille, no? Always siya nag-ano para sa mga ido. Para sa mga ido, no? Mga nabili-bili nga mga tulan bala, kanugon Oo. malang, di ba? Oo. So pwede man nga balutin mo ako, Oo. Pag lang ubusin mo. Lain naman inaya nga nga sitwasyon. So, kaysa, nagkakatawagin na yung, ang tawag sini, ang mga wala pa ginapagwa, nagagwa sa ngalang-alang kahit tungod may mga balutin mo akong moments na. Oo. Una pala,
Hindi ko sila nagkakaubos. Tapos balan mo na nga dahil ng mga managkata sa mga birthday, may mga target lock na sila kung ano mga putahe or sudan or lumpia agad, diba? So, i-expect mo na na una maubos. Susubog na notice ko pag may mga birthday o may mga okasyon, hindi na masyadong inasa pa kag spaghetti kag bihon, diba? Ang lumpia mo ubos na. As in, muna ka na hindi na dapat natupa yung bataron sa lagad iyan da kulasa. So, actually, okay lang man kaisa nga magbalot-balot, pero ano man natin, i-sure man natin makakaglalagad nga may mabilin pa sa iban. I-sure man ninyo. Sure man ninyo, kaya nyo man nabuson. Kag kung makuha, bala ba may ko maghambal, pero memo ko ganin mina. Okay. Hindi na ko kambal. Wait lang, mayong gabi kay Ma'am Letlet, Deslatideki niya. Oy, we missed you, Ma'am. Mayong gabi, Ma'am Letlet. Ay, na-miss naman si Ma'am Letlet. Ang birthday sa Piyak Balay, kung wala ko kinimbitar. Maulat na lang ko kay Sharon Cuneta. Ang balutin mo ako, di ba? Okay, balutin mo. Pwede gid, Ma'am, no? Ang problema, kung ang imo ginahulat, wala ginagabot. Oy, kay Royce James Ligaspi, good evening sa inyo. Ay, Noy! Noy, kamusta ka dira, Noy? Anong selebrasyon to da, Noy? Oo, basi may harap man da, Noy. Papuchiko. Anong ating dyan? Thank you. Okay. Pwede gid, no? Pwede. Sige, si Ma'am Charmy. Charmy, AB. Basta mante. Na may ari ni kagay na sa bati. Sige, ari nakita ko. Kay Ma'am Ging Almongera Subong, no? Sa aging post sa Blakagay na. Nagsalabat sila diri, no? Ang bala, i-pray ang celebrant para damo pa birthday maabot sa iya. Kag tagaan siya sang maayong lawas. Kag palayo sa COVID-19. Ayos manami. Manami kay Ma'am Ging, no? Nga plano. Ipangamuyuon niya na lang. Na madamo pa sang birthday. Malay mo sa madamo nga birthday, may isa dira nga tinion nga invite siya, di ba? Lato-laton ta lang, ma'am, no? Basta gina-pray naton nga madamo pa yang nga birthday. Madamo comments ka. Gambal ni Ma'am Neriza Alvarez Cervales, mahimunong sulod balay. Kay basi wala man sila handa. That's why wala man sila nagpang-agda. Bawal pa subong ang party-party. Ano nang balta, no? Subong kay COVID, may COVID, ibawal ang mass gathering mga kalagad, no? Nakip na dira ang birthday, ang bunya. Oo, bawal pa. Ang kasal, Yes. ang celebration nato na mina. Oo. Pero kung naka-schedule, no? Sunod ilimit sa lang. guidelines, Limited pwede, lang. no? Pero limitado. Okay. Grabe. Hambal ni Ma'am Michelle Bermudo Abella Vito. Na-imagine ko. Na-imagine ko lang, pero akon gid una himuon, makontak ko sa barangay. Ay, wala pa man ni Ma'am COVID dapat. Gagakalingaw amon Piyak Balay sa kasadyahan sa tiyempo sa COVID. Pero syempre palusot lang para kung kulbaan man sila, guro ba si makatilaw man tagrasyon. Report para may amot. Mangita Sige. ko gamit nga ginhulam sa ila kag kunabi uli tapos kabalo ko nga may birthday. Wala may idea. Oy, tita, naghulam ko da pala Tupperware. Ibalik mo ang pinggan, no? Ay, tari galing pinggan, no? Sud galing no? Bisan hindi ila pinggan, ibalik lang. Hindi ta inyo ginipinggan. Hindi naman na. Inyo nita. Promise ta, inyo ni. Para lang pala makapalapit ka dito. Maunda moves ka man. Si Ma'am Nanay Orpelina Bing Silvestre Capuso. If amo na invite kay kay silingan ko man, okay lang sa akon, mahatag pa ako regalo sa my birthday. Either pagkaon nga i-share o personal gamit sa celebrant. Ay! Iba si Ma'am. Sana all, tita. Ma'am Bing, birthday na akong January. Ako mami. Tapos na pero pwede pa man ka pahabol, Oo, ma'am, pwede no? pa kahabol. Ay, kanami, gali ka nga kaingod si ma'am, no? Iya. Hindi ka nang nanimbitar, Kung ma-birthday, sa sunod, dira kaming birthday.
akong birthday. Pero mayang gabi kay Nanay Bing, Orphelina Bing Silvestre Capuso. Mahimunong lang, bawal party-party yan ng pandemic. Malimam Jess sa Bermudo. Hindi pa man subong ang pandemic, ma'am. Kay Ma'am Zenny. Dead ma lang daw wala ka lang kabati isang lagtik sang pinggan kag kutsara kag patukar ka sang music happy birthday. Grabe sa kaya lagad si Drabasan. Ano ba niya? Masinggit siya no. Sana all ginagda. Grabe ka. Tama man. Sana all ginaagda. Sobra-sobra ka naman niya si Dra. Sana all ginaagda. Sana all ginaagda. Hoy, dala ka pa balang mic ko. Ano ka na? Sino na? Si Chari? Si Leonard. Kung wala man ako ginaagda, syempre makadto man ko Japon kay may spaghetti dito. Tapos may cake pa. Wala uyak lang gitya. Dunga na ginasay mo Leonard. Wala uyak, uy. Kay Chari, hindi ko man Kay Ivy. okay. Mapahimo nung susunod balay, hindi magwa-guwa. Kay Madam. Leonard lang ko matunon. Joke lang. Dami kay The best Leonard. Leonard. Kay Ma'am Bibi Marcelino, thank you kay wala ginaambitar. Kay, may katunog? Wala sa imo yan. Hindi, ako na ano lang. Akong paypay. Hindi sa akon niya. Sa imong monitor? Wala. Abay ko gani. Ambal ni Ma'am Bibi Marcelino, thank you kay wala ginaambitar kay hindi ko gusto magkadto. Kay ano ini, during COVID ini ang sabat ni Ma'am. Okay, Ma'am Queen Soledad. Dead ba? Oo man. Ari nga ba ko nga sabat ni Ma'am Charmy. Maluto man ko spaghetti kag lumpia, man sila lang kabalo magluto. Bakal man ko cake. Mention pa si Ma'am Sendel. Neighbor, for sure ilusan ako nila. Nagali, di ba? Ako yung dead man lang, kay bala ko ilusan man ko. Oo, lato-lat lang bala, no? May crush siya, ginang maabot bala. Kay kay Ma'am Cheese Curls. Wow, Cheese Curls. Ari pa yun naman namin sabat ni Sir Ray Victor Christopher Posadas. Maparking yung salakyan sa tubang nila balay. Tapos yung gambal, sir, hindi na sir, pag parking, sir. Okay, may birthday, abilis. May birthday? Oo, bala, sir. Sige, sir, kaon di, sir, kaon. The best, Dami ang sabat, diba? Ako nabi na sa si Cheese Curl, happy lang para sa ila. Kaila man na birthday. May birthday man ako, katapos lang. Wala mo ko ng agda. Kanami. Patas lang. Diyos ko. So, yeah, salamat, kid. Sir Roberto Marasigan. Wish ko na lang happy birthday ang celebrant. Si Ran Marvin, syempre nang magpakita para agdahon ko. Magkita ka Punto mo ni Leonard. Ka bala. Off na si Leonard Ryle. Ang problema ko, hindi ka na makita. Ayawang ka na balik-balik. Tapos hindi ba siya luyag bugnohon. Dead mama mo na pala sa ilaw. Okay. Oy, si Ma'am Jonah Tubong Banwa Penaga. Hampakon ko ba to ilat atop mo? Wow, grabe si ma'am. Masyado ka, ma'am. Para katuan ko nila kag sawayon kag for sure may dala ng asuday. Nami man kag. Tapos ang sudari natin sa'yo, may batuman. Para Kaya na po yung mga atop. Kay Mary Grace Vegas, happy lang para sa ila. Oo. Alam the choice. Wala lang. That's life. Happy lang para sa ila. Mali mo. Oy! Ano pa gito? Isa pa ka pari. Oy, Padre, maayong gabi. We miss you! Sa aton nga station manager. Hi! Father John Dave Hamilton Ebalia, mayong gabi, Padre. Maayong gabi, Padre. Namiss ka naman, Dre. Sige, ay. Namasabat, Si Sir Hernan. Hamali Sir Hernan, kung may birthday sa piyak nga balay, matulok lang sang masunulubon. Oo. Sa bagay, diba? Basi ka makita ka man lang, sir, nga masubo ka, no? Hoy, na masubo matupiyak balay ito. Oo. Kaya matulumpya. Pero dalang. Inutot ka pa. Pwede man. Wala pala na, wala tulad ko siluto. Lumpia mo lang gani mo gusto. Mula wala dami mo kauyo. Mula wala dami mo uyunan. Para tagay ito lumpia, silang paprituha. Kailangan
Kain pa Ilaw din pa. Ang problema wala sa mantika. Tapos gutom-gutom. Alam mo na, lumpia ka ilaw. Okay, number ni... Natulatin mo kagad. Oo. Number 19, sir. Sir, may Okay. ara, nagali isang number. May number 19 na. Naunahan ka na ni Sir Jun Lo Marcelo. Oo. Comment lang liwat, sir, no, sa mga lucky number. Damo pa man, Okay. Ambal ni Sir Felicissimo Dondo. Ay, si Dondo. Sir Dondon. Dadap. Good evening. Shout out kay Kuya Joshua Kenneth Anas. Okay. Shout out man ko na sa imo, sir. Ambal ni Sir ni Sir ni tuloy. Sir Benny. Ni Benny Dalida. Magpahimunong sa balay. Mayong gabi manong kagmana. Wawa, grabe Ben ah. Kamanong ka, ha? Paimunong lang, sure? We! Ikaw pa! Talang celebration day. Sa lawas mo nga na. Charot lang. Ay, hindi. May gabi sa kay Benny, no? Kay sa family Dalida dira sa may Dingalis. Dahil tita sa Mejorada. Sa Mejorada Subdivision. Inso Arnaldo Village. Rojas City, Capiz, Philippines. 5800. Oo. Thank you so Kompleto. much sa pagpamati sa aton. Pero may kahambal ni Mia Joy Ang dala. Caldeo. Number 13 gali si Benny. Benny. Uy, mga ano da, pabutang sila number. Alagad, Jean. Nagsabat ang Kaya namin ginasabat ni Isidra kay Leonard. Dapat may number din na yan. Karapat Sige, dapat. May Okay. dugang. Hambal ni Ma'am Mia Joy Caldeo, lakat lang pabalik-balik sa sila balay hasta tawgon. Pamuligin ang bata na, no? Pakaan. Ang problema din kung gindadma ka man. O gami na gani ang problema ko hindi man na effective, no. Oo. Balan man actually balan man nila nga ano, balan man nila nga malakat-lakat kada. Para kasi si Radan pagalengge. Wala man siya pampula sa lakat-lakat. Oh, pero at least, di Goy. ba? Malay natin, manotice man tuod siya. Lahat-lahat mo lang ang tamang time, no? There's always a time. There's always a perfect timing, no? Labi na kung nagahulat, ikaw nga agdahon ka. Oo. Sir Don Dadap, hello, mayang gabi. Wash out kay ng Erica Maribores. Wash Gini mo out. ko siya, sir. Tubi lang. Ambal ni ni Ramelin Damo-damo na Buday. sa bato. Kung may birthday sa Pihak Balay, maagi sila lagyan para ila ako mandiparahay. Parehas, gid, parehas. Upod kami ni Mia Joy. Oo. Akata na si Ryle. Oo, tapos siguraduhin mong upod niyo si Leonard. Oo. Eh, grabe yung self-confidence ni Leonard. Mambat na sila, tita, di ba may birthday da? Wala prangkaw, no? Oo. Tita, may birthday na, no? May handa ka mo, wala. Mauya mo na tagbalay sa imo. May handa ka? Hindi mo kagdahol? Wala na lang wala. Ikaw na lang, ma. Pero, Tapos upod nila si Isidra. Sana all, ginagda. ginagda. Di ba, ito si Sidra? Si Benny, malantaw-lantaw lang. Basta nagalagot ng buot. Taring lumpia. And takam na takam ka naman. Kamang po na to dito, ikaw harap pa dira. Ay, kagina mo pa yung pride. Hindi ka ganyan magkaon. Masyado kang ma-pride eh. Kaya wala ka ganyan agda. Ay, nako. Ay, ito gang. Kay Leonard number 16. Kay Ryle Dala nga number maristata 4. na, kay basi magkalidula pa ni karon. Gane. So, madamo kita Leonard, sang viewers, kag madamo kita sang nagapamati sa aton. Thank you so Leonard, much. Leonard. 16. Number 16. Number 4 daw kay Ryle. Ryle is number 4. Four. Okay, so Okay. damo na. Oo. Aha. Next, kay Atong Ivy. kay may reply may number si Sir Hernan, number 10. May ara naman, Sir Hernan. Hernan Solano Claveria, no? si May ara naman. Sir Ryan, number 5 daw. Number 12 kay kay Ramelin. Meron ara na. Si Sir Kay- Ryan Solano Claveria, sa baat. Wala ko himuon kay wala man kami kapitbalay. Tapos mag-insist- Napaka-hypothetical ni Sir, ah. Wala problema, ano, paano ka tapos sa saga kung wala ka payak Oo. balag? Ngaman mga problema, tsaka sang wala problema sa dapo, lagi na dapat ginaproblemahan. Sakto man na, Sir. Oh, man. Pangita ka, Sir, lapit balay. Para pakita mo lang, may birthday sila. Sige, salamat sa kay Sir Ryan.
Sir Ryan Solano Claveria, number 5 siya ko na. May number 5 na? Wala pa. Wala pa. Kay Sir Ryan na ni. Number 5. Nami pag ito sa Bati May, Royce. number 5. Okay. Si Royce Hambania, kung ako pa hambalon ng or no, kunwari nakabuhi akong ido kag namangkot ko sa ila balay. Oy, the best lang sabat ha. Ay, In tita rin fairness, si ha? Brownie. Isa mo na kaido, no? Wala ko man ido, noy. Laki ba't kagali uti, gali. Ari naman ido. Tapos, uti man ito yung alaga. Hindi, tama, ido na kami. Hindi ka lang. Ay, Diyos ko. Para-paraan daw. Wala, tapos ang malala pa kung wala ka ginido, wala ka mauti, wala ka alaga. Actually, yanda lang ta. No? Ay, nako. Thank you so much kay Royce James Legaspi. Ano number mo, Noy? Pari na, may number na si Sir Hernan. Number 3 daw. Number 3. Oh, tama, sir. Kaya wala pa number 3. Yehey! Damo sang nagasabat. Ang damo naman sa balhas, no? Oo. Oo, no, naininitan. Ay, natutulay. Ako napipindot. Cute sa mo pag ginabalhas. Yes, ah. Oo, kagagwapo ka palalo. Sige, balas pa. Sakay, di na to. Oo, din na ta. Kung wala ako gin-invite sa birthday, importante buhi kita tanan. Wow! Maraming masabat, Oy, Sir very Don. good. Ano yan, importante, no? Oo. Number 11, si Royce. No? Salamat, kid! Sa mga... Sir Don, ano yung number mo, gali? Number- Meron pa dyan? May number 11, meron na? Ay, si Ivy na una. Nonoy Royce, si Ivy ko no number 11. So, number... 11 si Ivy. Ikaw, Noy. Okay, may nauna naman, Noy. Oh, hindi ka magano. Hindi ka magpili sa mayara na. ha? Number 11 na, Noy. Si Ivy, Noy. Naunahan ka naman, Noy. Pili number na, iba. Damo pa man pilihan, Noy. Hindi lang man 11, no? Wala man lang sa 11 ga libot, imo kabuhi. Agoy-agoy. Damo pa damo. Ay, hambal ni Ramilin kung hindi pagid ko madiparahan, maglabay sila alagyan, masinggit na lang ko. Sana all busog. Nagagululuwa naman ang bisita. Tingin sana, busog! Sila, Kanami, wala muro ko sa nagsabat. ginagdaman. Sir Don, number 6 or number 9? Ay, mayara, number 6. Number 9 mo na pa. Ano mo na yung namin? Yan kayo nag-atag sa Option. option or choice, no? Si Ramilin may number Noy, wala na ka choice, Noy? Dama pa pala na yung choices, Noy. Okay. Sige. Oy. Pilang ka number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wow. Walang cellphone to ganun. Hindi na to sila. May 7 pa ka numbers, mga langga. So, ang ari na din nga number, ay hindi yun na pagpilion, hindi yun na pagpiliton. Kaya may tag-iyan Kaya tag-iyan na. Number Ginmay 17. na. Ginmay na ini nga mga number, ha? Oo, Number sige. 17, number 18, number 19, number 10, number 13, number 6, number 12, number 16, number 4, number 5, number 3, number 11, kag number 9. So, Ramilin, ari na, ha? Number 1 ko Number na si Royce. Ay, namis ang choice mo. Number 1. At least there is a choice siya ang number 1. Siya ang number 1. Ay, Sige. maraming sabat dito. Marami sa ba dyan? Sige, basahin mo. Tapos yung text kayo sa itong hotline. Maing gabi DJ Yummy and DJ Pretty. Ako himuon kung wala ko ginimbitar, pabayaan ko lang. Kaya tama nang naianda ng adlaw. Boss, wala na. Grabe siya. Malay mo, may dugang celebration. Oo. Hindi man ko galing mang-imbitar sila kung kami naman ang may okasyon. Balos-balos lang na. Just naman. for fun lang. Number 6 ko na. May number 6 na, May number diba? 6 na, si Mia From Joy. Texter 713, Kanugon. Texter 713, pasend liwat sang imo nga lucky number, no? Kay may number 6 na. May number 3 naman, no. Good evening, no, Iril and May. If my birthday sa amon piyak balay, kagwa ay ko ginagda. Ang himuon ko is maagi ko sila balay, mabakal sa tsanggit, te ko makita ko dayon nila agdahon ko nila, pakanoon pa ko nila. Or, sino ni kay Wendy Guro ni ay. Oo. Pero doon, dumayara naman na si Wendy, Sang di number, ba? may ari na. Okay, may pagid sabat. DJs, kung may birthday sa Piak Balay, kag wala ko ginimbita,
hulaton ko anay nga magtapos kaon ila bisita ka magkadto kag mangayo na lang ilos. Oy, Kaya lami. nalipat na sila mag-imbita sa akon sa kabisihon nila. Oy. Hoy. Diba? Amo na Ginapanong- ako kaysa, no? Basi nalipat lang gid sila, Oo. di ba? Aside sa preparation, di damo na sila ginapanumdum, no? Oo, parang dumang Oh, wala ka lang nila na panumdum. Na Kinanglan ka manggalit sa nganda nila. Hindi. Na lang. Sa kadamon sang ilang ginapanumdum, wala kanila na dumduman. Naluyo na kay balay. Oh, isa na lang ka, ano daw, isa ka, ano ga tawag sa'yo? Isa na lang ka... Katudlo mo, lapit na yung balay. Luyuan na yung balay. Oh, mais bongga pag nga sa bata. Mapatalang-talang ka na lang. Mapatalang-talang ka na lang. Mahambal ka dason, ay, pala nagsala ko kanatuan. Abi ko, lubong niya. Gilip pa birthday ka rin niya. Ay, tita din dapog niyo. Isa mo diretso sa dapog. Dapog hindi ang gitmangita, hindi ako sina, you know? Hindi Grabe alam si minsan. Leonardo, hindi niya pa perde, ha? Okay. Si Dave, depende sa relationship niyo. Si Si mo mo kalapit balay. Kay kung pamilya mo ang nag-birthday, okay lang na nga magkadto ka kay pamilya mo man. Kag na-inform ka na nga daan nga may birthday dira. Pero kung waay ka man nilabot sa kalapit mo balay, mas okay nga dira di ka na lang magkadto kay waay ka gani ginagda, Kadto makadto ka pa, na Leonard. Oh, ipakita mo sa ila nga bisan ultimo imol ka lang, di ka samok-samok sa Aray, masakit ka dyan si Dave ya Oh, pala. grabe ka, Dave, ha? Seryoso? Seryoso masyado si Dave. Seryoso yun? 20 daw. 20 kay Dave. Kay Dave. Okay. Dave, seryoso yun? Gaan talaga pag gasolina, seryoso na yarn. Tamogin. Nakambit ka na ganun sa grasya, ha? Tingala ko mamunim sa bata. Ang mali daw ko, luya mo kayo ng may. Kasi ang bata samok-samok ko. Sa gasolina na lang. Okay, good evening. Ma-text gid ko kay daw ka-interesting sang question. Kung wala ko gin-invite sa birthday sa Piak Balay, mapabati-bati na lang ko nga sana all ginaagda. Number 13. May 13 na, diba? 13 number. Oh, Wala. si Benny. Nan. So sa texter, sa atong Texter. texter 3647, may ara ni sa 13. Kag sa kay texter 713, may ara naman sang number, no? May ara naman sang nakapili sa imong number. Hoy, si Ma'am Jonah, ko nung hamban niya. Number 14 daw yung lucky number. Kaya pero Si Ma'am Jonah, to ang 713. Hindi. Ano naman? Hamban niya. Good evening para sa akon kung wala ko ginaagda. Mampatunog na lang ko music kag magtulog. Salamat na lang maton. Salamat na Kaya lucky number ko daw is 14 from Number Ma'am 14, Jonah. be. Wala pa number 14. Wala pa. Yay! Okay, congrats. So, Wala manugdaog naman ni si Mamo. 14. Hi po! Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. Kung may birthday sa kapitbahay namin na wala kag imbita, ang himuon ko ay magpahimunong sa amon balay kag magbasa na lang Wattpad. Wow! At least Boy, from napuslanon pa. Sophie. Oh? Sophie! Sophie is number 8. Bago nga, ano? Ay, listener? welcome to the family, Welcome to the Sophie. family. We're glad that you have come to share. Sophie, number, ano text? Number ano, text, 8 daw. E di, ano yung cellphone numbers? Wala. Ano to? Wala. Wow, 9201. 9201. Si Sophie Lucky number niya is number 8. number 8. Tama, wala pa number 8. Oh. Sige! Hi ma'am, Ay, sir. marami. Ang kuhimuon ko kung mag-birthday, makadto lang ko sa atubang sang balay kag Purong-purong? magpunglorogara. Map daw. Ay, Badi ka ba siya? si Abel, di ko maintindihan, Abel. Okay, ang ba ni Abel? Si Abel inisang barangay Tawog, Sigma. Tawog. Sigma Capiz, ang lucky number daw niya is number 19. Basta mo to, Basta ko naman pabati-bati lang. May Ito number naman. 19 na, Abel. Abel, kung gabamati ka, may number 19 na. Pilit na doon, Timo. Yay! Gagmay na lang mga Sige, langga. mayang gabi sa liwat. Ramilin, tama na nga number. Kung hindi pagay ko pagagdawan man ng buyan ko among baboy sa tangkal, kagpasudlon sila kudal. Di, nanda. Di, re. The best, no? Wala ka lang. Maalam nga baboy. Nami ang baboy, katultol siya. Ang problema kung siya ang lechon. Yung bakal galing mo baboy, wala pa problema. Kaya baklan ka baboy, kay handa, ang hindi wala kapag inimbita.
Ay, baklan ka na. Bitaron ka pa. Grabe, Sige, okay. si Ma'am Charmy, mga one kami sila tupad balay, basi maluoy man sila sa akon. Namin to ila lumpia, secret lang. Wala gawan ka to. Celebrate sila. Nag ano siya, work, na cash for work dapat. Lumpia for work. Awan, kadiwa. Oh my God, man din yung tupad balay. Tapos kung wala ka nakita, parang, damdamo sa likod. Pumati mo ganyan sa'yo. Ay, nang Charmy, mga lucky number. No? Base ikaw ang mabunutan. Ano na naman ang hiwasak mo tayo. Si April Joy Francisco, amaya. Kung hindi man ko pagagdahon, hay ipaubos do lang sa ila. Ang ilanda, mabanos man na Japon. Isog simsim ha. Grabe sim ha. Number mo sim. Isa pag DJs, mapakuno-kuno nga mga yo tanglad sa ila. Tanglad ka madakol. Malunggay pagid call basta yara man. Call, mga yo ko tanglad call. Sana all Okay. mapalit yun sa birthday, why kita da? Ang bali Sir Don Dadap. Naulok gid kuya subong gabi sa mga sabay. The best gini nga pamakot subong gabi. Number 1 kay nang Charmy. May number 1 ano? Si Royce. Si Royce. Oh. Ang wala pa din number 2. 2 ka na lang. Gagmay na lang nabilin mga langga My ubos ang heart is tani, so full. Pamay na, pamay. Pamay number 2. Ay, Pamay na. sang lechon. Okay. Pagin Nanay na lang nabilin nga number. O daw, payaga sa bati. Hindi kami mag-break. Si Daddy A. Wow, Daddy A. Mayad man gani nga wala ako ginimbita. Hindi man Japon. Ako magkanto. Ipaputos na akong parte. Si Daddy A. Ay, Sino? ipaputos ang parte, ha? Ay, paano kung wala Ay. sang ano? Kung wala sila sang, tawag sila ni plastic, no? Dala ko to plastic eh. Ari akong plastic. Dala ka lang daan sang ano, Tupperware. Tupperware. Ay, birthday daw, Tupperware, Ulik lang karon. Wala manunod. Kailangan pamiyuan talaga. Ikaw pa wala maakig. Pag wala man, makonsensya, makamudyo. At least nagatag ka Tupperware, no? Kung wala, okay man siya. Number 2 na si Charmy. Tama man. Number 2. Sige. Ay! Diyos Boss ko. man. Grabe do, halos wala break ma-break pa kita tayo. Wala Ma-break na. kita para sa mga Ay, kanta. 8:46 doon. 8:46 pwede pa na. Pwede pa? Oo, mabalik lang kita para... Kung pa lang kami isang balas. Oo, grabe. Mainit, guys. Nawas na. Awad lang yung paninguha. Ano lang, isa lang kakanta, di ba? Anong kanta? Happy birthday? Happy birthday, auntie. Okay. Oras Agahan natin. yung mandi. Diyos ko. Oras natin mga langga. 46 minutes after 8 in the evening. Magabalik ang istorya hanta para sa aton spin the wheel. Bala Yes, natin kasi magadaog sa mga surprising prizes. Sa mga nagsabat sa aton nga istorya pamangkot of the night. Alright, play tanay, no? Sige, Ariel, sa ota, Totoy Bibo. Stand by, magabalik tayo matapos sa ning matahong nga ampahanon. Bata pa ako, tinuruan na
gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong bibo gumalaw. Ay, ang galing, kaya nga, rock and roll nga dyan! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong bibo gumalaw. Ang galing, galing yan sumayaw, galing yan gumalaw, galing yan sumayaw, galing yan gumalaw, galing yan sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Ang galing, galing kong sumayaw. The best songs on the radio. Spirit FM. Mulat ng mata, gising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilit. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong step na nakakagising. Hihing. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8 pa. Bilang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8 pa, tayo'y mag-8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8 pa. Oh, mga kalokoy, tigilan ang bisyo. Mag-8-8. Meron ba sila nan? Tayo ang original yan. Joke, joke, joke. Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay. 1 plus 1 Magellan. 2 plus 2 Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8 pa. Tayo'y mag-8-8. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Estoryahanta, programa nga maghahatag sa imo sa imo kagabihon. Apang talipay.
tinapay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras 88.1 Kader FM Philippines Standard Time, alas 8:55 sa gabi. Jason Derulo. You bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Alright mga langga, kamusta mo? Balik na rin sa itong programa sa Istorya Hanta sa Gihapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. And it's time to say goodbye. Sa tanan nga nagtutok sa aton, it's a scam. Wala kita sang spin the wheel subong, wala sang magadaog. So pasensya gid, salamat gid kag good night. Tapos sugudon kita di ba? Scam kay Mga mami. tuntog ng scammer. Oy, di ah. Scam kay daddy. Scam team mo ya. Hi po, Hindi, good ah. evening. Sorry. Joke lang. Joke lang mga langga. Wait Ah. lang. Hi po, good evening DJ Yummy, DJ Pretty. Kung may birthday sa kapitbahay namin na wala kaging imbita, ang himuon ko ay magpahimanong sa amon balay kag magbasa na lang sa Wattpad. Pwede po pa-request ng pa-request. Taga Sibuyan po ako. Wow, Sibuyan. Wow, mayong gabi sa mga taga Sibuyan. Sibuyan Romblon. Basta sa ato ginalawag pa may sa lapit sa ano Okay. Salamat gid sa inyo rakag. Labot dyan gali. Don't worry sir, no magabaayo pa rin ang signal ko na kaluyan kita, no? Alaga Jean, bakal daw kita ice cream. Wow. Sabi ni Daddy M. Wow! Sana all. Daddy M. So don birthday ko, why ka mo nagkato? Wala mo kami invite sir, no? So literal wala ko invite. Pero kung great ka gid namon sir, no? Salamat gid. Sa dugang pa mga DJ mapakilid ko coins pakadto sa ilabalay kag pamuluton mo. Gabing entry ni Royce. Kuya man kita. Ice cream Nag-effort ka. ka pa kita. Ang ending wala ka na dito sa masamitan. Sa kay Sir Harley Dave De Montano or De Montano, mayong gabi. Salamat gid sa pagatutok sa ton. Oy, kay Mama Lorne Francisco Valencia. Sa mga taga Barangay Talon, Rojas City. Along da Mama Lorna, kay Papa Bruce, kay Bingkay, Okay. kay Noy. Let's go, spin the Dalang pag-greet ko na pag-greet man sa akong tanan nga members sa LGBTQIP+ Pride Pontevedra. Especially sa akong mga officers, si Mads Paz, Hana, Sir Rodolfo, Mads Mark J, Mervin, Sir Renz, Reynan, Sir Carl, Sir Jose, Amega, Paulino, and Mads Erwin. Thank you! Alright, greetings coming from Sir June Rivera or Sir Juno Marcelo. Pag-greet ko no, siling ni Judy Boy, gapamati siya! Hoy! Sino na siya? Judy Boy. Panda, Sino kamanda? Judy Boy? Si Judy Boy Bustamante. Mayong gabi. Ang handa talang na, liog lang. Okay, let's spin the wheel. Alright, spin the wheel na kita malangga. Kagibalo naton, sigurado may magadaog gidya nga lima. Kompleto. Ay kompleto aton nga lucky numbers. First number sa to spin the wheel, number 3. Silingan si gid Sir Sir Hernan. Hernan. Congratulations. Okay, next. Number 5 aton mabunuton subong bunuton. I-spin mga langga. Pero anyway. Sige lang, gatunog man Number siya. 13. Number 13.
Number 13. Ito sa babaw, Number sa babaw. 13. Si Benny. Ay, uya ka magkita sa mga gatay munong lang, no? Ay, grabe. Tapos ang ending, ay mo premyo. Sabon. Ano? Number? 15. Number 15, 1-5. Ay, Number may texter 15, sa si texter 3647. Thank you so much. Next. Next number. Number 12. Number 12. Si Ramilin. Oh, Naya. Ay, ba si Tars. Naya. Pila pa, pila Isa pa. pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Next number is... Tanan. Number 8. Number 8, mga langga. Number 8. At 2 texter. Texter Oy, 9201. Distribution. What? Distribution. Fair distribution of goods. Okay na. O, isa pa. Tama na. Number 13, Sir Benny, Ramilin 12, Sir Hernan 3, Texter 364715, Texter 9201-812-345. So, 5 kalaki numbers. Kag-ari ang inyong mga papremyo. Take it away, Mara Jean. Make love. Dan-dan-dan. Dan-dan-dan. Ano doon? Ay, wala din ako. Nagalag ang... ano na? Anong una? Number 13 kay Benny. Number 13. 13. Lollipop? Lollipop Benny. Wala naga. Benny. Kuha lang din sa piscina. Kay Ramily, number 12. Number 12. Oy! 50 pesos galon. Wow. Offline. Eh, nadula ang internet. Natapakan guro. Number 12. Next, number, ano to next gani? Kay Sir Hernan, number 3. Number 3 is, 20 pesos nga load. Ay, in fairness, at least Okay, may nadagaan, no? Sa kay Texter 3647, number 15 ang iyang number. Number 15 is... 12. Kaluga. Lapit na lang! 14! 500! Oh! 500 pesos tani. Pero sino napili ng 14 tani? Si Ma'am Jonah! Ay, grabe. Swerte gid yan si Ma'am Jonah tani. Swerte ni Ma'am Jonah, yeah. Number 8. Anong last? Number 8? Lollipop. Sa to texters, get well soon. Hindi better luck next time, no? Damo pa kita pa premyo, so ibaluan na to next. Ano ka nang next? Sa next week na. Sa May? Next week na mga langga, no? On a trill. Okay lang na. Pero at least may nadagan si Hernan kag si Ramilin. So congratulations sa ating mga lucky winners sa wala nadaog. Wala nagdaog. Try. Don't you worry. Be happy because you have a lot of prizes, exciting prizes next time. Dito lamang sa Ay, sorry, kanta. Going Bulilit. Pero thank you so much kids sa aton nga mga kaalagan nga nagupod sa aton nga programa sa buong gabi. Make love. Diri sa Istoryahan ta. Yeah, thank you so much. We're so happy to have you everyone. Maraming salamat sa nakami sa aton kag nag-participate, especially sa mga nagupod sa aton nga istorya pamangkot of the night. Yay! Sa pangalan sa kabugusan nga puwersa sa 88.1 Kadar FM, sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, at ang Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, Program Manager Father Francisco Casalda. Sako ka girl. 9:03 na eh. Gutom na Thank eh. you so much again, no? Ay pag-greet lang rin kay Ma'am Clotilde Lopez. Engineer, Ma'am Engineer. Aton nga the best nga teacher sa mathematics. Ano gani siya ko nga geometry. kag ginapangita igid ang signal sa Kadar FM. Salamat gid, Ma'am. Thank you so much sa aton nga mga maestra kag maestro, no, nga nagasuporta gid sa aton. Salamat gid sa inyo suporta kag pagpalangga, no? Yes. Nagadugang ina sa amon nga kwan, na kumpiyansa, no? Sa mga nagapangamuyo dira sa amon, thank you man, no? Kay Tita Malu mayong gabi, kaya din Gail, no, mayong gabi sa inyo dira nga pamati subong pa-music. Salamat gid nga madam. Wala kita siya po diri sa atong nga pagpangalagad sa pangalan sa atong station manager
Reverend Father John Dave Balya. Sa aton nga mga technical director, alagad Mingming Wego, kag engineer RJ Borja. Partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kag alagad Ian Dapolaza. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinag sa pagserbisyo sa tao, inis alagad DJ Yummy. Gagi naman si Alaga DJ Pretty. Naragasiling, hindi importante kung gamay ka o kunda ko. Basta sa masakit, ikaw gid lamang mapahilayo. Kag basta yung pagtuo, hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag, God bless Pilipinas! Bye-bye! Sa malinog ang kagabihon sa mga may malamig nga relasyon kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sang mo sa imo kagabi. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta.